Kining langop nga akong gipuy-an. Dinhi nahimo akong usa ka inilang mananagan. Yun sa kani pag-ikot, gagahi magkaibad barong. Ako matanin dadungan to kay ihikot ako itong tabanong bata na ko nga sige ko paikot ka dito aligon. Tay! Oh, dong. Tama na to. Kana ang naakoy kana ang kontay ba kanang pangutana nimo tay kana. Oh, Kinsa may kana ang may mananagan di tay? Kanang malagan. kanang makatabang ako di ba kay naam ko kay problema nga ako tay patagaan tay. Sa may problema ni ba day? Kuan mo tay kanang inaani mo ko tay gapot. Magamit pa na ko akong butang karon no man no sa akong ibutangan ni noon. Kisa may laki mananagan di tay kay na may ingon nga na ako ni gibani og diri nga may laki mananagan. Una ako di bawa dong. Mananaga na siya. Kaya nanging kapatagan na. May laki nang mananaga na ba? Kisam na siya tay. Siguro nga na. Pero mahal man og pangayo. Good. Mao ba? Mahal pangayo dong. Bahala na basta mauli lang ako ang butangan na wagtang. Murag mauli yun. Kaya ako paminaw sa nagpatagan diha. Na magini uli. Mauli yan. Uli yun. Mayo nito Mayo ya. Pero muhatag lagi kag sa kalibog ipangayo. Pangayo yun sa kalibog. Bahala na tay basta mauli lang ako ang butang na watay. Sige. Ito. Kuya, Ito. ikaw mga pila may ako hatag ko nimo. Mangayo lang ko ni mo gamay. Isa lagi. Sa katos ba? Kana tay tutun tay. Tutun mo na tay basta magatagan na siya ko ipatag na tay. Oo siya. Mananagal magiging siya. Di. Basin. Makitaan. Siguro alang ako 4 taon. Ay kuyo gi tay. Oh, sige. Ito ta. Anto ka dito. Gini doon. Nasagot. Asa ba, tay? Lagi siya na. Ay kana siya. Kana siya. Kata. Kata. 아우지 우지 부다 말아지 와지 그니까 아리 버버버 우리지 아리 버버버 우리 Bay. Oh, kani mo ba siya daw? Wala, no? Na siya ay problema. Oo, unsa may Tay, lamat kitay. Salamat. unsa may ato ang nika alagad ron niya magkasako ang Pinoyanan. Ani maguko kay may giingon ni Tatay Spedyo nga ikaw kunoy maayong laki nga managan ba. Ako gyud. Kailangan say ako ang bayad nimo pinalitan mo patagan ko. Ayaw problemahan ng bayad. Sige. Nya kanon unsa may ako nga ipamatuod nimo nga karon. Asus daghan kayo gani nagpatagaan ako. Dihari man gay usa ka magtiayon nga ni Arnold sa nako nga nagpatagaan sila og unsay kaugmaon sa ilang anak. Ako din kitagan. Gitagan Ang imong anak karon mahimo ka na. Usa ka pulis. Pulis. Oh, karon pulis na. Pulis na. Asa mo sa police station na nag-duty? Nasa barangay siya. Usa ka hipi sa tanod. Aw. Naayo nagpatagaan ako diri usa ka bata. Usa ka bata. Oh. Nagpatagaan siya og unsay iyang kugmaon. Ako din kitagaan. Nag-ani nimo? Ikaw dong. Madako ka, mahimo kag usa ka doktor. Doktor na karon. Oh, karon doktor na. Asa sa ospital na nag-duty? Tuwa sa ilang balay, nahimo sa usa ka may laking mananambal. Kani ako problema. Oh. Ako patagaan nimo. Taganon man ako na. Managaan magiday ka? Taganon. Inani man gunitay. Permiti taganan. Ang ako manggong motor nawa man patagan ako Oh, motor. taganon ko na. Be, ako sang orasyonan o asa dapita dinhi ani ako ang Pinoyanan nga langob. Sige. Ari ramarari aramarama-raman ari Sus ang imong motor. Gidala og usa ka tawo. Usa ka tawo? Gisakyan paingon sa bukid. Dakong bukid ang dalan sa imong motor. Bukid. Kini ramang tawhana usa ni katulisan. Usa ni katulisan. Kakuyaw gud. Delikado ang imong motor ug sakyan na sa pagpanulis dito. Ikaw mo'y masuspek. Mao. Ang imong motor karon humana siya nga natagbaw dito og sakay nga to nga tungod sa pagkamain laki nga mo drive. Oo. Iyang gibilin sa dakong punuan sa kahoy. Dakong kahoy. Dakong kahoy. Na naa sa dagat. Naa sa bukid. Ang Nasa bukid. ang imong motor tuwa sa bukid gidala. Anang tawhana. Bungot sa ukop. Nganong maabot man og bukid na nga ako ang motor bangka mo to? Hala no.
Mo ka magsulti nga motor diya itong bangka di ay. Magsulti unta ka dili ako taganulog utro. Ay, ilog ay, di kasabad ka. Magsulti unta ka? Hala no, natagaan na naman unta to.